So nga itong ebanghelyo karong adlaw sumpay ba ni sa ebanghelyo kagahapon, no? Itong giayo ni Hesus ang usa ka paralitiko nga masakiton sulod sa 38 ka tuig. Og usa kinis mga paborito nga tema sa ebanghelyo ni San Juan. Tawag siya sa mga nagtuon sa Biblia, the Johannine irony, no? Nga sa ebanghelyo ni San Juan mahimong binali ang kamatuoran, no? Nganong binali man kay si Jesus sa iyang paghatag og kinabuhi sa maong tao nga masakiton, nakahukom ang mga kadakuan sa mga Hudiyo nga patyon siya, no? Gipakita nga bisag unsa ang gibuhat ni Jesus, no? Naghatag sa kinabuhi apan mahinungdan nga siya silutan sa kamatayon dito sa cross, no? Tungod sa iyang paghatag og kinabuhi sa tao, no? So patyon hinuon si Jesus. Sumunod nahimong binali, no? So nabali na ang kalibutan. Og mo kana ang kamaturan nga gipadayag sa kinabuhi sa atong Ginoo, no? Ug ang pinakataas nga hitabo ni mong pagbanhaw niya kang Lazaro, no? Sa katapusan nga adlaw sa Kwaresma atong budungog ang maong ebanghelyo. Siyang pagbanhaw sa patay nga si Lazaro, natibuog ang hukom sa mga Hudiyo, sa mga kadakuan sa Hudiyo nga patyon si Jesus. Tumunay na himong binali, no? Kay mao lagi na naghatag sa kinabuhi. Imbis kay naghatag og kinabuhi, patyon na noon siya, no? So ang naghatag og kinabuhi patyon sa mga tao nga mga dautan o mga makasasala. So nahimong binali, baligtad na ang kinabuhi, no? Ug mo sab nang atong kinabuhi sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mahimo sang binali ang atong kinabuhi, no? Og mao kana ang atong pagsunod sa atong Ginoo, no? So nganong binaliman kay ang atong kinabuhi dili man sama sa gitudlo sa kalibutan kanato, no? Kung ang kalibutan ang tudlo nato, kinahanglan ta makaangkon tag kalampusan og kalipay sa atong kinabuhi, nanglan nga daghan tag kwarta, daghan tag dungog, no? Dako ang ato ang ranggo o posisyon sa atong trabaho, mo nang gitudlo sa kalibutan kanato, no? Maglingaw-lingaw lang ta, luling hayaw, no? Tungod sa daghan na tag kwarta, sumo nang gitudlo sa kalibutan kanato, apan ang atong pagtulunan isip mga sumusunod sa atong Ginoong Kristo. Dili man na mo'y gitudlo niya, no? Sang tudlo niya, ayon lang paghunahuna sa imong kagulingon. Kailangan mapabisanon kang moalagad sa uban, no? Kung ang kalibutan nagtudlo, kinahanglan musaka kita, no? Sa atong katilingban aron ta malampuson o malipayon, no? Kanang atong pagtunog-tudlo nato pagpaubos sa imong kagulingon, no? O mahimo kang alagad sa tanan, mao na ang imong kalipay, no? Kung ang paghimo nimong tinuod masumusunod ni Kristo, no? So mahimong binali ang tawag sa atong Ginoo diya sa atong kinabuhi, no? Ang tawag nila downward trend, no? Ang gitawag ta magpaubos bis ka mosaka ta ipaubos diay ta sa atong Ginoo, no? Gitawag man tang mahimong alagad, may gugma sa uban, no? Sakripisyo sa atong kagulingon, no? Imbis nga magpahayahay ta sa atong kagulingon, sakripisyo di ay basahan na ang krus, no? So binali ang pagtulunan sa atong Ginoo, no? Pan na maulamang ka na ang nato tinuod, no? Nga pamaagi sa pag-angkon og kalipay sa kinabuhi. Sunod sa unsa gitudlo kanato sa atong Ginoong Kristo.